Pera motor George kay George. Batag tuba ba? Ay, gasolina ba eh? Ulita buling bata. Ay, tubil lagi. Pabaktason ko nimo. Kuan-kuan na ganyan na. Kuan na. Ano sulod ba? Bultang unya way sulod. Ay, lagi. Ikaw pa igbaktas dahil lakuan Maubsan ba? ba? Maubsan. Dabading ba kapag igbaktas ba? Maubsan ba? Sira pa ba? Gawin motor. Ulita buling bata. Ayo lagi. Nga, Brian. May gasolina na kana ray mo ba kay nindot pamiyo abit. Be. Grabe. Bagtas ra. Bagtas ba? Bagtas. Wala na ba yun? Napili na inabaktas yan. Ako pa'y mo Ah, may palit tubil na. Pairam ko. May tubil. Tama na ito. Ano man sa motor ba? Gasolina ta. Ay, gasolina lagi. Ba kaya kung gamay lang kayo? Asa mga mad to? Palit gari no. Gamay na lang kayo. Puna itong media. Be. Kini siya to. Labi kayo na. Dito ka. Bahala ka. Tama na isusi ni mo George. George, pera mo sa George. Ayo lagi touch. Ha? Ayo, may gasolina lagi. Grabe ba? Gamay na lang kayo ba? Ayo. Mato pag mati ron ba? Pala tag Susi be. Mukha gini mata rin oy. Pero. Susi be. Kita yun yung mata. Eh, kung palit eh. Ayun na kay. Na, may motor sa taba ron. Driver do day. O, platong ligido. Napapilon ba eh? Hilis ng ligido, hilis. Sila ka ba? Di ka papilon kayo ulit kag motor ba? Diyan rata palit ron. Naidol da, naidol. Nako ba? Lood ako ba? Brian. Lood ako ba? Wala na Kana way pultang na nag-agas-agasan gasolina na. Kini raong. Plat lagi oh, plat. Way Kini ba tubil. kay bit ba na? Way tubil, White plat. tubel ya. Ikaw ulit ka jod. Ulit ka. Motor ito ba? Kuha. Sa tuwa. Hatag. Tek na bata. Eh kini ra jud ba ni Susi, bay? tatag. Kini susi jud bay. Ay, sa mga ligido, wag gitas ligido na. Oy, tas ligido na oh. Guba rang ya. Ang ligido. Guba rang ya pa na yung motor. Oh, Abagda oh, bay. yus, Baga tayo. plat. So, Ulit jud. ay pagbaktas ra lagi kay. Wa po kayong baktas ba kanang Kale way init ba oh, way init landong. Kami kay baktas Kale sa layo ra dia ila badigaw na bagtason ta. Sam. Ayun. Ano jud ino? Kaya kay wa tay nakuha na. Ano ba? Wala yun. Dugi kayo na. Sigdugi milo. Rasa kang taluloy ba? Tungit, sunay Itong tungit. isya ko. Jadon sa na ako ni touch. Yata. Sluma po na yung tuba. Di na palit ang tuba eh. Slum kayo. Dati kita aslom kayo. Di ka pero motor jod. Slum Ano kayo eh. buhay? Sus. Di na tama na na. Dami Tama yapon. Di ka ulit yung motor. Di ka pairam. Sluma ang tuba. Di na palit eh. Di nyo makaya to ba bay. Di na palit lagi. Ano? Di na palit. Ulit yung motor jod. Slum kayo. Mata. Di bitaw ko bay. Di na kita magpalit. Di na kita bitaw magpalit bay. Di na kita magpalit George. Sa may Diyos natin man siyang palit George. Di na kita. Di ko na may namay. Pero di ta magpalit. Ba't sana? Aslom ka. Ba't sana? Ingon magbuka aslum god. Ay bay. Di na kita magpalit. Bataan eh. Gamay na ta. Aslom ang ka. Di sa ko bay. Aslom lagi. Tabis kayo na. Di lagi ko bay. Aslom. Kuha na ba? Tutsari ba? Para mainom. Sila. Ha? Aslom lagi kayo bay. Hindi mo. Ay inyong mamali. Ay iwi. Ngayon yung bagari. Aslom daw kayo. Bahala mo na.